Kinistorya sa entomologist si Charles Common sa dihang iyang nakita ang ulod nga nahimong alibangbang. Si Dr. Charles Common nakakita og piyupa nga naglisod sa pagawas aron mahimong alibangbang. Naluoy siya niini ug giablihan ng lungag gamit ang gunting aron tabangan ng alibangbang nga makagawas. Karon, gawas no na kining makalupad gamit ang iyang mga pako. Apan ang alibangbang nga dali lang migawas sa lungag, dili makalupad apan mikamang lang sa yuta. Kini tungod kay sayo kaayo kini ug daling nigawas gikan sa piyupa. Mao nga ang mga pako walay kusog sa paglupad. Milabay ang usa ka tuig si Dr. Charles Common miingon. Ang alibangbang anaay kusog sa iyang mga pako sa pagpaningkamot sa paggawas gikan sa gamay nga lungag. Apan gikuha nako ang iyang kahigayunan. Syempre, dili sayon nga pagsulay alang sa alibangbang nga mogawas gikan sa gamay nga piyupa ngadto sa mas dako nga kalibutan. Sa dihang ang alibangbang mogawas sa gamay nga lungag pinaagi sa pagbuntog sa pagsulay, kini makabaton og bagong kinabuhi sa pagbukhad sa iyang mga pako o gawas ng mulupad sa bagong kalibutan. Nakasinati ba ka og higayon nga gusto nimo nga muundang tungod sa pagsulay nga wala nimo damha? Samtang kita nakigbisog ug nagbuntog sa tanang mga pagsulay ug kalisdanan, kini mahimong makapadasig nga pwersa nga nagduso kanato sa pagkinabuhi. Bisan makasinati kitag kalisdanan paingon sa langit, kun kita maglakaw ni ini nga dalan nga mulahutay sa pagsulay hangtod sa katapusang adlaw, kita mo biyahe sa unibersong bituon nga adunay mga pako sa anghel.